Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadjong Pasko sa inyong tanan. Gikan sa Trento, paingon sa Cotabato. Maing buntag diya sa Pulumulok. Gahapon lang ko kay Balo may gala nga naa ko'y tigpaminaw sa Pulumulok. Nyawer, no? Maadjong Pasko diha. Naba mo'y tsokolate diha nga isagol na tos biko. Na may nidunay itong biko hago may gala. So, tsokolate na lang, wala. Ha? Mayan tag malipayan mo sa Pasko may gala kay sa tinuod medyo lisod yun pero manotice man ako nga masipag unsa ka lisod may gala ang Pinoy magngisi lang gyapon. Ha? Nakatuyok naman gyud tibok kalibutan ang Pinoy. Di yun mawala ang kingisi ba? Ha? Baske lang ka ng saging lang na sa buntag udto gabi saging lang gyapon. Ha? Nayuban, mahilig mong kapayas. Ha? Pero, ang ngisi sa Pinoy may gala ba? Makatagod. Dili ka kakita sa ubang tao. Ngay kaisa nga lagan magkay ko sa una. Sa una, itong bata pa. Ha? Nagsuroy-suroy ko sa kalsada sa Bangkok. May gala. Sus, ang magngisi naman sa Bangkok, may gala kay mga muring naman. O, may lain. Dagan pag yung mapya, astilan. Ha? Suroy-suroy po ko sa Europa, may gala. Tanan tao, gamugot. Saan na yung mga tao? Pero dire, ha? Kadugay na ako na-assign sa Tondo, may gala, Tondo General Hospital. Lisod naman itong lugar na to. Ha? Isang kahit isang tuko naman dito rito. Pero, kada buntag, ala, magsigig, ngisi. Bro, lipayon lang yung Pinoy eh. Kita mga Pinoy may gala, base kung sa kalisod. Ha? Ultimo ko itong panahon daw sa Yolanda, ambot lang karon sa Odette kay ako'y feedback sa akong mga kasangkayan sa YouTube. Pero, magisil ang gyapon may gala eh. Ito sa panahon sa Yolanda. Wala na'y balay, wala na'y pagkaon, wala na'y tubig. Gamisi lang gyapon ba? Ha? Mo na'y tinuod nga Pinoy may gala. Ang gitawag resilient, yung kaya. Bisa kung sa kalisod. Dito man ko sa nagdugay-dugay man ko sa Middle East may gala. Pait man dito kay magsugod kag trabaho alas 5 sa kadlawon, ya puting tugnawa kung winter. Pag summit, pete pag inita, grabe. So, mga musta ko dito. Kumusta mo mga dong? Okay lang do. Kaya ako may doktor sa isa kampo. Di, okay lang gyapon do. Magkakaon sa katuloses kadlaw. Ayos na. Daghan may Bisaya dito sa akong kampo. Masaya lagi wakaon mo ko nga. Galisod naman gikay ko dire sa sa Saudi may gala pero gisi lang gyapon kami sa kung sa kalisod. Pero maadjong Pasko sa inyong tanan. Ha? Kamo mga tigpaminaw na ako sa doktor sa kahanginan. Ha? Kuhaan na inyong kaguol. Total, matigulang naman gyapon ta be sa pag-unsa ninyo gul-gul sa inyong mga ngisi. Tubano na kung sa'y problema diya. Mahuman lagi na ba? Ha? Mahuman ang problema na ba? Muna isa ka spirit sa Pinoy nga di makopya sa ubang mga nasod na igala. Pilan ta katuig nagantos 1960s. Antod karon, lisod gyapon. Ha? Moral gi usahay nga makahuna-huna ka nga manigbas. Ha? Sa kalisod. Pero madala mag-isa ka katawa o isa na yung baso singgit ayun o siya lang why nagmahal beer pa rin. Ha? Mawalagi ng kinabuhi sa Pinoy may gano'n. Karang butaga ba? Katingala lang yun ko kay sige naman ko kadungo ko kanang madialysis tungod sa rheuma may gala.
Wala ko kadungog ana sa una ba. Mga 1990s, 1980s, doktor naman ko, surgeon na. Pero karon ba? Sige naman ko kadungog ano. Ma-dialysis ang ay arthritis na rheuma. Kung sa mga tao no. Isa ni siya sa akong ma-notice yun sa tibuok. Davao del Norte, Davao del Sur. Halos sa tanan diri sa lugar sa Mindanao ba. Wa man ko kabalo sa Visayas o sa Luzon, pero grabe kay ta diri ba. So sige ko pangutana sa mga pasyente. Nga naman ni kuan man. Ang number one yung problema yung sa ato taga diri sa Mindanao ba. Mahilig yung kahit ang magkuhan gani, self-medicate. Kadagaran sa inyo, manakit ang tuhod, manakit ang tiil, manakit ang kamot, rheuma lagi. Klaro man yung kay rheuma. Naka-expect nga maayon ng iyang rheuma. Ay, intaw no. Maayo pang buktot ba? Pero rheuma, wala. Waising kaupayan kung manubo pang istorya nimo. Waising kaupayan. Ay kung Arabic pa may malas. Moskila. Moskois. Muna Arabic ana. So kuan, assalamualaikum dahil sa mga Muslim na tigpaminaw na ko. Ingon bitaw ko sa akong sarili nga. Nausa man taon. Sige, evaluate na ko. Gabi kay dugay man ko makatulog. Gabi Kaya kung saan man masuod sa kong utok katong mga unang panahon gani nga mga pasyente gahiulo, manulod balik. Katong mga pasyente nga nahutdan ako glaway o kinumbinsi nga magpapira lagi. Wala, pagbalik, naganana ng tutoy. Santa Cruz de Dios. At least, try gina ako maayo nga makumbinsi ba, mangyod, di. So, sa arthritis may gala ba? Unsa gyud rason nga naman magkuan man ang magkaabot man yung dialysis. Ang unang mali yun ninyo may gala kay nagahuna-una mo nga ang arthritis mayo. Kamo mga arthritison manakit ang tuhod, manakit ang dughan, manakit ang kamot, isuod na sa inyong utok ba nga di na mawala. Mao na sa mga sakit nga gitawag na kog forevermore. Diabetes, high blood, ubak, COPD, kanang secondary sa pagsigig-smoking. Muna sila mga forevermore nga sakit. May gala. Dumdumina ninyo. Wala na forever na siya. Di mawala. Mawala na siya. Diabetes. Wala na siya. Wala pag itambal ang medisina na may gala. Maski pag muadto ka sa Amerika, samot na, mamatay ka dito. Wala yun lagi. Ano man yun na magunaw kung maayo pa, di na mo balik. Wala yun na sa anoy. Kung naapa, number one kung may tambal ba? Proseso biya na siya sa aging may gala. Pag sugod pala, pag gianak lang sa sugod, hangtod na mamatay na lang ta, nagsugod na talaga nag-edad, nagatigulam. Maupay pag anak ni mo, nagkatiguang na ka. Alangan, asa pa ba day ka, magbata day ka? Wala man. Kadungog ba day mo bata nga, nahimong tiguang nga nahimong bata, wala ka po. Kung naapa, inom dyan ko. Pero wala, number one ang problema ninyo no Anang, ang rheuma, bisag usab, bisag asa. Tanan joints nga imong nakay-joints, gikan sa baba, paingon dito sa inyong dalunggan, sa sulod. Basta na joint, mo arthritis yun na. Number 2, ang tanang pagkaon walay labot sa arthritis. Paysa pag di ka mo kaon na ana, ayaw kaon na, ayaw to, ana, Paminawa lang dito ko ninyo. Kaya nga tanan gikan sa bugas, mais, tambok, gulay, nagahimog uric acid, sus intaw ninyo may gala. Anong inyo man ang inyong pagkaon nga mo man number one basic kailangan sa atong lawas. Mo bitaw natiguang mo kay mong kaon mo.
Ay mo kaon, di ba? Tiguang lagi hapon. Ha? Tiguang lagi. Bisa kung saan na ninyo nga di mo kaon na, walang laman loob. Ay, Santa Cruz. Dugay na kayo kibaluan nga useless gito siya kayo. Sa akong sarili kay tradisyon man jud kay ko. Manghupong at mga 1990s manghupong akong kamot ba kay arthritis lagi. Gikan ya, maingon mo nga doktor day, igo day arthritis. Igo no uy. Igo kayo. Grabe pa jud ko mag-sports. Jogging, tennis, mag-weights, karon golf na lang kay wa naman tiguang man. Ha? Wala. Mag-arthritis gyapon. Ito man sa pagkaon. Mukaon ko. Tanan, walay wala ba nga di ikaw karne, takka lang Kaon mo baboy, kaon Labaw na ron Pasko ron, ay sus, hab-hab Ano mga, tanan man mahimo mong uric yun. Kaya ang uric may gala, sa arthritis, nga na, muna siyang sugod yun sa arthritis, isa ka klase. Ang uric may gala, proseso na siya sa pag-breakdown, sa pag-digest sa pagkaon, bisa ko sa isulod na siya sa yung baba, paghimo gina siya, mura man na siya kanang waste material sa pag-production. Kung ang galingan, ang US production niya is pakaw, magyapon kita, paghimo matag uric, kung dito ka, nangisda ka, unsa may waste dito, kanang mga unsa pa ba na makuha ni mga dili isda, o ilabim na nimo, magyapon sa atong lawas. Waste products na sa atong metabolism, sa atong pagkuhan sa atong lawas. Karon, kung dili mo mga daghang kay mapiktado ba? Testing na mo. Dok, bakaon magugog ka ng laman loob. Manggawas man ang arthritis. Ay, sus, the timing ng nanoy. Kaon ko, baboy lo, sus, manghupong na dayo. Atik di mo noy. Baski di pa ka makaon, manghupong lang yapon. Sanay pa ta. Wala pagkaon nga kuan, imong pangpugngan. Tuol lagi mo sa ako. Anto doon, gwapo lang yapon ko. Pakotana Dennis. Grabe ni doktor Ano na magtigulang? Usaw man ako pagtigulang wa mo ko gawna ana. Ang akong target may gala nga makalakaw lang ko, makatrabaho lang ko, makaopera ko, makadula ko goal. Okay na. Fights. Mao na siya ang kuan niyo. Ayaw hilabtin ng pagkaon. Number 3. Kung wala mo kadungog sa sugod, mamay. Di bitaw. Ato mo sa YouTube. Di bitaw. Pwede pa na ninyo makita sa YouTube. Kamo mga bagong tigpaminaw na ko kay halos kada adlaw man siguro ko na ay mga bago kay maabot man ko 75 ang increase sa akong YouTube kanang mga subscriber. Kada adlaw Tingala bitaw ko asa man ning uban So gitanaw na ko ang statistics Japan, napay Israel, napay ang Middle East, UAE, Middle East, perting daghan ng Pinoy na minaw dito. Daghang kayo gimingaw o Bisaya. Dito po sa Dubai, daghan po kayo. Ko nga. Iyon sa di pagkatag mo. Nya sa States kay ilang man na ilang kuan, nana sila mobile application may gala nga i-block nila kung asa sila gikan sa US para di daw masakpan kung sikat ba ka dito dili ba nga kay mo man na ilang pagkuan nga dili ma-expose sa ilang privacy. So katong ikatulong may gala ayaw pagsugod og tambal nga wala pa nimo di pa in English ang imong arthritis o rheuma. Ang arthritis binisaya rheuma sus in town. So may diferensya sa arthritis o rheuma dok. Gi in English tong isa katoy Bisaya.
Wala na sila diferensya na siya. Giatik lang mas doktor. Kay arthritis ba? O. Niya mo explain pag yung di mo kasabot. Babay. The formation of uric acid in the deposition of the uric acid in your joints is called arthritis. Patay kang bata ka. Kung saan ito ka, binisaya ito do. Gini yung maragong kagot. Ayaw pagsugod og tambal nga dili ka sure kung unsang klaseng tambal ang imong inomon. Daghan kay sa inyo may galang. Maingon ang kumpare, bay, naman po ko ana, pre. Naku ana, pre. Nagainom ko aning Drinex, patay kang bata ka. Nga naman, ang tambal nga imong gitik, Mercedes-Benz na noy. So kung sa Mercedes na ka, wala nang kay, kung may Rolls-Royce ni mo, di man pwede. O may Rolls-Royce, tambal sa arthritis. Magsugod siya ka tricycle. Gubakon pag yung driver. Yung gubakon pag yung tricycle. Ayaw magsugod og steroids. Renex, Disilone. Sus! Ang kapaingnan na may gala, injection kung tuhod man galing ang hubag, injection sa tuhod mismo. Butangan nila og kanang metallic deposit. Sus, di ba mo kay balo, wa man mo siguro kay balo nga gi-eksperimentuhan na ang gold, titanium, kung saan na injection diri sa kan ba? Kaya po mga tambal sa chemotherapy, sa cancer, ibutang sa tuhod. Sugot ka na. O man ay kapaingnan kung nag-Mercedes-Benz na mo sa ibabaw. Kanang mga Disilone, kanang Drenex, sa pagbanay niyong ipainom nga puro steroids, wala na mo. Babay na mo. Kaya ang side effect ka na, grabe yung kaya. Mainom mo ka ng tricycle nga matambal, wala na. Di na mo respond. Anto na lang yun mo, nang dialysis mo kay ang side effect ka din nga tambal, isog na kayo. Mura nagkabaw nga, nangitag cheeks. Wala lang ka. Pilde na dyan ka dyan. Ayaw sunti dito. Di pa ining nisa. Dok, unsang klase niya ako arthritis, Dok? Hindi nga na yung non-gouty arthritis. Rheumatoid arthritis. Osteoarthritis ba na siya? Dili mo kay baluan na. Langan. Doktor ay maka-explain. Bisa ko saan na ninyong istorya. Highfalutin words. Wala. Dili mo kasabot. May pa na lang ta. Kasi tawag ano. Kasi sa tribo sa Jensen. Kalimot naman ko. Kaya mahilig para wag yung mangantaw ka ng manisda ni sila. So kaya ito, usa itong tribo ha tumami dito sa kuhan. Mangisda sila dito, may gara, bibo kayo. Mga bilaan ba? Bilaan ba to sila? Di kalimot man ko. Mangisda sila, may gara. Nganta rin sila. Lagtala kituk tanduk libon-libon lanog. Bibo kayo sila, ito gamay pa man kuha ng masakay-sakay mo. Uban po ko sa ila kay kung ba ta? Wa kita ikabuga. So, uno mong ka sa ila. Bata po. Sinalumay mo nga. Ako gusto una may gala. Itong pakus negro ba? Sige ligom dagat. Sige pangisda. Wala naka-memorize ko na. Kaya mo maya kung kauban ng bilaan. Wala siya may gala nga. Ayaw magsugod og isog kay tambal. Dili mo magsugod na. Sugod mo. Ang una ninyong sugdan, ang kanang mga kuan lang, ordinaryo. Skilan, mga tambal nga pentiliver. Pag dili gani siya mawala dayon, undangi. Siyempre, asa pa man mo kuha og asikuan kaning sekanhan. Ikaduha. So, may imbis nga tricycle nga hubak ko ng driver, ato na mo sa jeep. Jeep nga level. Kagang-kagang pag yun. Glog. Ano na jeep na mo sa Davao, no? Katong
AC nga gamay pa kayo, nga, pilalay kalingkod. Asa ka daw? Ha? Pag-abot ni mo sa obrero, asa ka dapit ang puyo daw? Yato pa diyo kasi mong balay. Ha? Hindi ang bayad. 10 centavos. Santa Cruz. Ang gwapong panahon may gila kay dadala lang kag 10 pesos ba makasuroy na ka sa Davao. So ayaw og sugod og tambal. Ikon level by level. Gikan ka sa tricycle, paingon day adto na ka sa jeep. Sunod adto na kag taxi. Sunod di pa gyud makaya. Ha? Aw simpre, di mo kay baluan na matulgi mo doktor lagi. Kay ang arthritis lisod kay manage may gala. Kay imo na siyang lukso-luksoan, gikan ka sa tricycle, muadto dahil kag Mercedes-Benz. Dialysis kaya siguro taas na kay ang duha tulo ka tuig. Na ako'y pasyente nga iyang asawa bagi. 35 years old. Tungod sa arthritis, sabi sa punta la inamon kay sakit lagi. So, wala. Dialysis siya ba? Dialysis na sa once a week. Tapos, 35 years old. Usay siya. Sukad-sukad ba? Karoon lang ko kadungog nga na mag-dialysis of 35 years old. Still, Ikaw pat yun may kanay yun siya. Manilisod yun kayo yun. Kung magsugod na inyo mga sakit-sakit sa joints, walay makapildi medyo maminus-minusan ang sakit. Ang makaminus o sa sakit exercise mo. For example, manakit ang imong mga kamot. Arthritis lagi. Usa pa ba imong exercise? Tiil. Magdandagan ka nga ang kamot may problema. Ang kamot imong exercise. Ikaw po doy. Pero kamong mga manong diya ang mahilig ba? Siya kung saan yung exercise nga, ba't hindi na mo dako? May pang-ubo kay gahi pa. Ha? May pang-ubo no gahi pa. So, exercise ng sabay na. Pag sakit imong kamot ang kuan. Kung sakit ang imong shoulder ang imong exercise. Ha? Mga pila to ka kuan. Pila na ko'y video na mga higalan. Ako'y video na nag-istorya ko kung saan pag-exercise sa kuan. Sa arthritis. Abi niyog sayon. Kanta-kanta. Exercise ka sayos sa buntag. Yan. Ang sakit tuhod. O sa may exercise nimo? Kamot. Pastilan. Ura man po kag-diagnosis sa doktor nga kuan. Peptic ulcer. Pero dahil ang sakit, cancer of the stomach. Ha? Sus, mao lagi na yung mali naman ng mga manang. Magpataka lang sus, self-medicate. Dialysis na. Tambal lang god. Di ang katong naminaw sa imo nga. Ginatag siguro sa doktor, pero di god. Siya ra nagbut-buot. Dialysis, diretso. Ayaw, wag ko na exercise Exercise. Wala, kung sakit ang tuhod, lakaw-lakaw. Hantod nga makita nimo na siya nga muhumok lang ba bisagra. Muhumok ang bisagra ba? Madugayan, mawala na ang sakit. Di po na mo pasobraan. Kung for example, nagarihom mo yung kastuhod, mahupong na. Di mo pasobraan ng lakaw. Kaya mahupong mo na siya. Mao gyud ang arthritis lagi. Forever mo na siya sa mga sakit nga forever mo. Dumdumin na ninyo. Ayaw na inyong kalimti ang forever mo nga mga sakit kay way tambal ana. Mas kay pag tuwa ka sa Monte Everest, walay doktor magkakuha na. Agikan sa ininsik pa yung sa totoo, wala na siya makaayo na. Kaya nga maayo pa, ay, ako po, magpatambal po ko. Postaan na ipata. Okay. Ang ikalima, may gala. Once ganing, di na yun makaya stabilitas. Niabot na yun mo Mercedes-Benz. Ang ikalima na may gala. Antos-antos ipod gamay ng sakit nimo. Kung sakit gini siya kayo, pahitag malingaw-lingaw gani mo to. Akong ginahimo sa una, pag manakit agad akong tiil kay muhupong man. Magsikog tanaw TV niya, lihok-lihok ko na ko siya. Pero Jesus, lami kay mo ng bago, kay sakit kayo. Ayaw ko yung
Atika nga, wa man ko ka-experience ano dok. Ay sus in town. Ultimo nga gikan ko ng tennis may gala, di ko kagawa sa akong sakyanan. Sakit kay kung likod, di ko nabuang na ni. Nagpatutho ko no. Ha? Di mo tuon, nagpatutho ko. Gidala na ko tong mananambal taga Turil. Diri sa balay. Ha? Sus, dito sayo sa buntag, alas 5 may gala. Ha? Nagsigig dok-dok og karahay. Klang. Unsa man kanon magmata man yung mga tao diri, kuan ni. Ha? Siya. Kuno ato diwata ni siya. Dok, ha? Pag kumana nag-ihaw puti nga kuan. Puti nga manok. O unsa man nimo? Ato ibisbis diri sa mga imong kuan, mga diri dapit sa inyong imong mga garden. Ko patay. Alimigason yun tani. Wa gyud ko maayo ato may gala ba? Wa gyud. Hanto niabot ang tigulang. Ay tigulang nga lalaki. Patay na noon karong. Iya bitaw nang balik-baliw na kung likod may gala at kalakaw dayon ko. Wala pay tulo. Wa pay siguro 30 minutos nga iya kong ibalik-balik. Nakalakaw na ko. Inga na gyud siya. Antusan nimo ba? Sana maingon ang nambal nga akong hiwion gamay dong ha tanaw kisamib ha ipha pila ka butike na malakpak ha paghanga nimo ana na imong tuhod alami kay singgit oy kalami ha walang sakit oy mao lagi na ha binisaya og in English pag kumandi na gyud makaya in English na lang na lang. Kuha na ng tuto kay manimaw pa na imong tuhod. Mukhaon pag tabako nga peting baho tas idluwa sa imong tuhod. Ay. Nagkuan pa ko tabon-tabon pa ko sa akong tuhod o tuba-tuba. Sus in town. Prescribe sa pharmacist. Gipicturean man ako to, wala naman ako picture. Anto abot lang ko makita na ako tong i-upload ako sa Facebook. Para kabulog yung mga dakpa lang yung ko surgeon lang yung ko nga may specialista yung nga tinuod. Pero binisaya ko kay abin ako nabuyagan ko ron. Nabuyagan. Ingon ako tong nanambal wala dok ko Rio man dok di man buyag. Wa man ka na nangihi dito sa Dublin sa kuan. Balitik. May balitik dito sa Davao, dok. Idoy! Dagang itong balitik dito sa Acacia sa una may gara. Dagang kinang balitik dito ba? Amot. Wa pa man siguro mo kaabot direct 1950s, no? Pero, kakahuyan na dito ba? Dagang kayong balitik. Mau lagi na. Gikan ko sa eskwelahan, Holy Cross. Hangtod, mabutan ko sa pisina sa kong papa, makikag, tabi dia. Wala Gariyo man lang gihapon si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Ha? Kung may gala, basing wala pa mo kadungog mag-clinic ko hangtod sa kuan. Hangtod lang yun sa 24 Friday man. So, 23, hangtod 23 lang ko mag-clinic. Unya sa 27 maka-clinic pa ko pero pagka 28 wala na pod. Mupuli akong anak kong dili tapulon. 28 pa yung sa 29 siguro. So kamong mga lagyo kayo kung gusto mo magpakonsulta pag sayo-sayo lang mo kung dili liwas na sa Pasko. Maantoy pa man may gala, maantoy pa man. So, liwas Pasko. Katong mga gi-schedule lang ko mag-opera, kung dili gyud mo ako suggestion sa inyo nga pag na lang New Year para ma-enjoy niyo New Year pila na nakadlaw. Inyo nang gitanugan ang inyong sis. Niabot ng pila ka tuig nga karon magdali-dali na inon mo. Ayun, so semana na lang pwede mo man siguro. Kanang kuan ba, kanang dili mo magdali. Di ko magdali, di ba po kung patong-patong akong operasyon nga, tiguwang na biyat Pero, ang utok, bata pa.
Ha? Kana bang mahilig dia? Doktor oy. Makaibog man po. Ay, Santa Cruz Digos. May buntag ni mo Alex, maldito juga kay ni akong big time salesman may gala mo ni na maligya sa akong may gala akong libro. Kahalin ko ng mga 3,000 ka libro may gala. Kuyaw kay ni sa Alex. Buhi ko, Pabaligya ganyang Bangkiron Bridge. Lex? Mga musta po ko tanan, mga labaw lang yun sa Pulumulok kay na-surprise yun ko yun na aday mo itigpaminan ako diyan niya dito sa Kabukiran sa Balungon. Sus! Allah! Nya kay ang ilang istoryahan nga mix man sa bilaan o sa makasabot daw sila. Malipay daw sila o sa gani daw. Itali nilang radyo sa Sungay Scabaw. Dito daw sa istorya lang isa ko Dito daw sa kana daw manglaba sila. Manglaba sila. Magdala-dala sila radyo. Nya pagabot nila sa ba. Pareho silang istasyon ilang ipaminaw. Pareho mo na tag-interest. So si Dr. Kagapi, sa doktor sa kahanginan man na ilang ipaminaw kay masilag agik-ik. Gilag agik-ik. Nya, bisag sila la isa. Mukatawa. Naitigulang nga makita sa iyang anak na higala nga magsilang katawa. Ang sa kadya ma? Sige katawa, sige smile dia. Is Dr. Kagapi nga pati bagyong si Awa. Ay pugong pa nanang. Ipugngan pa na ako na. Kaya dagang kayo ko MTRCB dili ba? Dagang kayo law enforcer. Dili sa akong paligid. Diyan matawagan niya ako sa manager na patay na. Do, kinahinaya tao ng mga innuendos ni mo do. Labaw na nyo lang ka ng mag-istorya kag mga ganghahaan sa langit. Hinahinay na gamay do. Mabitaw na yung mga manager sa ubang stasyon na yung gala. Dili maminaw sa ilang announcer sa ako maminaw. Maminaw mga Dr. Kagabi. Nagaganay kauban na mo rin, nahulog sa silya, sige katawa. Nag-retire noon to, katong announcer nga nahulog sa silya, may ganyan, nag-retire na sa katiguang nagyo sa yung tao. Ako lang, gimingaw lang yung kalidok ninong Bagsoy. Kaya katong pagsugod ninong Bagsoy, mo to yung akong idol lang ko may gala. Mag-storya ganito, maminaw yun ko sa iba kay ang iya pong tingog, bariton man. Kuan kay sa iyang mong dalunggan ba? Wala na, retire na si Manong. Kuan na yung kabalog, asa na ron. 0951-517-0560. Tayo. Ang numero sa akong sekretary may gala, ayaw nyo kalimti, kayo mo tubag. Yun, i-text lang, ayaw mo tawag. Ayaw panawag sa ako kay mayog, wala ako ang bakukang akong utok kay tungod sa kakapoy. Yung kumutubag ba? Bahala ka. So dito sa akong sekretary pangutanag na bakoy clinic, asa man ko naglaag-laag, asa ba ko na mayabas o kundi ba, nag-igat-igat. Dito mo tawag pangutana sa akong sekretary. Ang iyang numero 0995-221-8007. 0995-221-8007. Sige, sulat. Kung dili, i-text na sa inyong cellphone. Kung wala, baski pag ka ng papel, pang ilo dito, isuwat. Para sigurado nga din yung malimta ng numero. Bago mo nga to sa clinic. Kay sus in town, mamuti, yun na yung kalimutaw, maabot mo galas 11 ba? Dito, cut off nga biyan mo na may gala, di namin madawat o pasyente, sugot mo. Gikan pa mo sa Pakibato District. Pagabot ninyo dire, wa na, di na pwede, ugma na. Langan. Manayod to, putaw kung nungoy. Igutom kung mabitok ba. Magkurog na ko usay alauna na kung magkakaon. Di ba, alas 2. Natiguang na god. Di, malipasan na gutom. Dahil na ko malipasan ng gutom, noy. Magsigig katawa.
Patay kang bata ka. 0951-517-0560. Dok, mugahi akong tiyan. Ay pa yung tiyan mugahi pa. Bula na. Taga Times Beach. Lalaki, 53-year-old. Agoy do. Basig na siguro ni Sagol. Kada buntag o kada udto, gabi, chaser. Naay chaser nga. Kada emperador. Chaser. Ang tubig, butangan o emperador gamay. Sa una, i-SQ man. Karon emperador na daw kay pero class daw gamay. Adi na po tuba. Kami diri dok sa rental tuba man. Tagay tabay. Nga naman. Para mugahi. Kasi mugahi. Mugahi ang tuhod. Ay. Kana dong, mugahi ka na imong tiyan dong. Tanong kag doktor. Kay dohara man gina. Dohara gina itabo ana. Either ang imong atay nasunog na o kung iba gibarang na ka. Kaya mo na gibarang ka tungkol kay manginginom ka. Di pa diyo ka mo hatag og kuan. Sa inyong gibayad nga emperador. Ang inyong inom gi emperador. Patanaw Dr. Doy, ayaw na siya suluha kay sus. Bago lang di ako na matyan og pasyente nga patinggahiaw Sa isa bungtag na wala na. Ito na dito sa sari-sari store, nipalit na emperador. Sus! Nya kay sa una wala man ay gamay nga botelya emperador may gala. Karon na ba? Oy, kamong mga manager sa emperador, tagay ko honorarium, sige lang ako mention emperador diri no. I-SQ na po 0951-517. Wala. 0560 pareho man Babae, 55-year-old, taga Times Beach, kung mulibang na ay mo gawas nga dugo. Ay, dah. Huwag mo gawas ng PC. Takay pasyente may galabang nga. Kada lagbang dyan na ay dugo. Tulat siya. Di o pa siya matog doktor. Tulat daw siya. Masa may gihulat ni mo noy? Noy. Masa gihulat ni mo noy nga dugo na nagagawas sa imong lubot. Di pa dyan ka magpakonsulta. Kasi day mo gawas ng kanang baki. Gibaram. Ay, day. Dugo na gaya na siya. Tanawa. Muuna ba siya gawas paglibang ni mo? Ang dugo, Sorry lang sa namaw. Una ba siya gawas o magpaulahi? Dako kayo na siya, diferensya ba? Pag una siya gawas ang dugo, ay. Pasabot na nga, nagisi imong lubot kaya almuranas. Pag ulahi ang dugo, paguman, niyagi na ang kuan submarino. Tapos dugo ang sunod. Kana tumor gyud sigurado gyud na. Pero ang dugo na sa tunga-tunga sa imong submarine, unsa man na siya? Russian siguro nang dugo niya. Kay pula man Russian komunista. Bitaw na. Basta na sa tunga-tunga na amiba na siya ba. So daghan kay imong kuan nga sakit. Dagang kay mahunaw na nimo kung presko na dugo ang gawas. Itong po, lain po na siya. Wala na, color coding na ba? Kung wala mo kay balo, siguro, di mo tigpaminaw na ako since 2004. Color coding inyong tayo. Na siya, mag-green, mag-black, mag-blue. Napagani isa, mag-pink. Ay, prolini man siguro. May ito, green kay Sarah all mo na itangan green. Pero, kung ma-pink, ay. Prolini de ay. Lugaw. 0963. Patanaw, doktor. 0963-934-3573. 69-year-old babae. Pila ka diclofenac tumaron para sa arthritis. Salamat po. Good morning. Nang. Tanang tambal biya. Tayo sa dialysis Ang diclofenac, pinakataas na mo na inomon tulog adlaw. Kay mahapdos naman na yung guto-guto, mag-ulcer ka. Kung di ganit ka mag-ulcer, magdugo, ay mo tinay. Kung di lagi siya magdugo, mabuslot. Diclofenac lang na,
Kung dili ka ni siya mabuslot, ay. Wa na. Murisiko na ito yung tinayin ni mo. Tingala lang kang, ano mo nga, mukhaong kumusuka naman. Batay. Diclofenac lang na lang ha. Wala ko ng sultig ka ng mga ubang tambal. So, pag inom ni mo, dili mawalang sakit. Pahitaglain ka ng dili isog mo kayo ng diclofenac. Pwede ka magamit o silicoxib. Step by step ba, saka. Hangtod, mabot ang kalito sa mga steroids. Pero before ka mabot dito, konsulta niyo kag doktor. 0963-934-3573. 69-year-old babae. Unsay hinungdan mayugyog usay o kalit ang panik bisan asa lang. Kani siya nang sign biya na siya nga nag-hypocalcemia ka. Nagababae ng calcium. Pero daghan pod lain mag Parkinson's, may sakit nga kuan kaning sakit sa tigulang ba. Muna bantayanan kay nagapaingon naman ka ana sa kuan Alzheimer's kanang giango-ang mo na ba. Kung manay bantayan patangaw jud og doktor dito. Kay ingon pag naitambal na siya. Alzheimer's na bagay wa gyud. 0910-306-1248 gadaguok tuong dalunggan gapurot-purot og may sipon gagawas kung buog na unsay tambal. Salamat Tagadigos. Sa una day adong mo to di mo gibutang dre laki ba bay ba bayot ba ha. Sa una dong kung buugon ka sagdan lang nimo pero karon sus kay balogya may asa pa ingon na meningitis ba. Pag meningitis na kanay kababay yung kagid. Patanaw mo sa doktor, kay kana siya, tambalan na siya, daghang kay antibiotic kay kailangan. Limpyuhan pag hindi mong dalunggan. Ayan lagi. Kaya patanagin ng doktor. Daghan man ang ENT di sa digos. Giubo man ko taon, may gala. Ay nakadumdum sa akong chicks. Usay hanguson ko ani magbasa ng text may gala kay daghan kayo 0963-555-5717. Ha! 59 lalaki na ay gi-maintain sa high blood olmesartan o captopril imong gireseta nagbaba hangtod 170 average daily. Akong brother-in-law nag-maintain sa iyang high blood amlodipine sa morning, losartan sa gabi. Nagbaba iyang BP, pwede na ako testingan, na ako take og amlodipine og losartan. Pwede dong kay abot man kag 170 lang imong pinakamubo. Pero ang gwapo nga combination ay tuduan ko sa akong daughter-in-law, ang cardiologist. Ang main combination is perindopril o amlodipine. Kana mga captopril o amlodipine. Muna siya gwapo nga combination na siya. Kay mo baba gid imong blood pressure sa 120. Ako mo na akong ginainom karon kay mo may iyang suggestion. Kay nag hypertensive crisis ko mga tong niagi si mana may gala nga di makontrol. Abi gyud na ako babay na. Bitaw. Mabot na ko 190, 180 bisag kung saon ako say katulo na ko mainom. Kung ba misartan di gyapon mo baba. Nabuang naman eh. Nya akong lolo biya na stroke. Boy naman yan. Daghang kay ako mga parenting na stroke ba. Kuyawan ako, tuwan ni, wate na nimo pirma ni ba. Ha? Aw kabalo biya mo sa ako nga. Basta pwede lang, nagdula lang ko golf. Matumba lang kalit. Pwede ba nang opera? Matumba kalit. Muna ako mangandoy ba. Di ko gusto na makigda ka magtanaw sa kisame, ihap og mga kuan kaning mga butiki mag-ihap. Di ko ganahan na ba? Gusto nga ako nga unahan bang kanagong ditso? Di ko ganahan na. So, testingi.
Kung muangay ba ka sa amlodipine o losartan, pero sa tanaw na ko medyo hina kay ang losartan yun. Hina yun, kaya gitisingan ko na ako na siya, wala. Ang pinakagwapong combination is perindopril plus amlodipine. Kay, gikan sa akong blood pressure nga 190, naog bitaw na siya 120/80. Murag litaw. Murag litaw, may gala. Pero lipong lang gamay kay baguhan akong utok ba kay sa pila na ko kabulan nga 140 nga nikalit og 190. Ano ko gihimo? Gitapol hinon ko exercise. Murag yun na ako mapasangin lang. So nag-istorya ra ko aning high blood ba kala? Pila na siguro ka kuan? Pila na siguro ka video? Tanaw lang mo dito para ma-review ninyo kung unsa gyud maayo sa high blood kay isa sa mga sakit na forevermore. So, ibutang yun na sa inyong mga utok. No way yun na siya maayo. Wala na siya. Forever na yun na siya. Hangtod nga mo pirma na lang ang wate. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.